2, 3, go. Ako nagbaklay, sabay-sabay sa chicks ginagmay. Kay lagi chicks bon man di ay inigaot ko magharay-haray, pahangin-hangin, relax ginagmay. Kay nag-imagine sa chicks nga gagmay. Walay pilihan mag-single ma'am, walay pilihan mag-single ma'am, walay pilihan mag-single ma'am, walay pili basta mapuslan. Siyang ka-chicks boy siya nagabaan, 5 ka adlaw na'y namatikdan, gihugagan ang iyang bugan. Sayang ka-ihi, init na sakit, katul-katul, tapos nga ngungol.